Adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagkay ko pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulok sayaw, musingit o magugyaw, balaan ang anak na Diyos. Yes, hallelujah! Karon ang adlaw sa pagkay ko pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Yes, hallelujah! Mulok sayaw, musingit o magugyaw, balaan ang anak na Diyos. Dahil kung ikaw Diyos, dahil kung ikaw, o Diyos, maraming kamahalan, matuloy ka sa aming pagsimba. Diyos, maraming kamahalan, agot sa kakuran, dahil kung ikaw, naway katapusan. Kagunang adlaw sa Diyos, kagunang adlaw sa pagkay ko pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Yes, hallelujah! Mulok sayaw, musingit o pagugyaw, balaan ang anak na Diyos. Kagon ko ikaw, o Diyos na labing kamahalan, matukoy ka sa among pagsimba. Naway kausaban, o Diyos naway kausaban, hangtod sa kaangkuran, dahil kung ikaw, naway katapusan. Dahil kung ikaw, naway katapusan. Dahil kung ikaw, naway katapusan. Yes, hallelujah! Diyos, hallelujah! Dahil
Ikaw lamang ang pag-iubuan. Ikaw lamang ang pasalamatan ng Diyos. Tungod kay among giilang nga ikaw ang Diyos ang tinugdan nining tanan. Iya sa among mga kinabuhi. Hallelujah. Salamat Lord sa kinabuhi nga imong gihatag ka namo karon. Aniya usab kami. Dai. Nagpasalamat kanimo sa Diyos. Tungod kay maayo gid ka mo sa kinabuhi sa tibok semana Ginoo. Ikaw gayon nag-aamping ka namo. Ikaw gayon nagkakagpo sa among mga pagkamahalan sa among mga kinabuhi o Diyos. Hallelujah. Dahil ikaw Diyos sa walang katapusan. Kanimo lamang kami musimba o Diyos. Diha lamang kami kanimo. Dahil hallelujah. Continue to worship the Lord people of God.
Amen. Hallelujah, Lord. Magawiton dayud namo ang imong balaan mo gugma o Dios. Amo ngayon celebrate ang imong kaayo Ginoo sa matag adlaw Ginoo. Ni adlaw o God, adlaw sa Domingo. Amo i-celebrate Ginoo ang imong pagkamaayo Lord sa mga kanisang Ginoo. Sa Lord, salamat sa pagdawat nimo sa among mga halad nga awit Ginoo. Mga mga kinabuhi
Diyos. Hallelujah. Halaman kami, may simba kanimo, O Diyos. Tungod kay ikaw ang Diyos. Diyos sa Israel. Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Ikaw sa mga among Diyos. Buhi nga Diyos, ang Diyos na nabanhaw. Kung karon nagalingkod sa pagtulo sa sa nilaygon ramahan sa walay katapusan, kanimo lamang at tanang dungog. Himaya pagdahil pagpasalamat, diha lamang sa tanghanan ug balaan ng pangalan nga maos ni Ginoo sa Kristo. Ang tanan magaingon ug amen. Amen.